We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ay, maayong Huwebes sa tanang mga silahis diri Sugbo na mga estudyante nga giuyab ug maestro. Okay. Ug sa tanang mga bugat ug lawas diha sa gobyerno. Welcome na pod diri sa ato ang tulumanon, ang The Not So Late Show. And I am your host, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ato ang top 10 list sa mga nagunang nga produkto o brand diris atoa. Top 10. Number 10. San Miguel. Original nga tubigs mandaw. Number 9. Nike. Gaan. Murag Spartan. Number 8. BMW. Tartanilya sa taga-adwana. Number 7. Perla. Ang amahan sa tanang gluta. Number 6. Rolex. Relo nga mas bililhon pas imong bukton. Lacoste. Number 5. Usahay ukay-ukay, usahay dili. Number 4. Chanel. Bag nga di masudlag barato. Number 3. Yamaha. Made in Japan sa China. Number 2. Axe. Pahumot sa nagbisyo. O ang atong number 1 sa mga naguna nga produkto o brand diris atoa, iPhone. Ang kamera nga mudawat og tawag. Introducing the new iPhone. So what can we expect with the new iPhone? Nothing at all. Kumusta naman ang politika diris Dakbayan Sugbo? Lahi namang kunog tinutukan si Mike Rama karon didto ni Mayor Edgardo Labilla.
For your information, dunay duha ka klase nga political animal diri sa Sugbo. Katong buaya nga mo diretsog hamag basta makatimaho na kamayng dugo. Ug kato sang has nga inanay kang bukutan sa iyang mga lami keng dakos hangtod nga mamatay ka. So kinsa may buaya, kinsa may bitin ani nilang duha. Arita magsugod sa ilang salida diha sa City Hall. Naay 3.5 billion pesos nga budget si Mayor Edgardo Labella nga nagamit ni adtong pagpandemic. Muto iyang gigamit sa mga dinalian nga pamalit or emergency expenses. Patukod og mga quarantine facility, palit og mga PPEs, mga hinabang ug uban pa, etc. etc. Dako ni nga kwarta ha, 3.5 billion pesos ni all in all. So bisan mo ingon pa ka nga nangawat ra ko gamay, dako gyapon na. Kumugi tuyuan og kawat. Napadayon ta. Karon nangayo na og husay ang mga konsehal. Diin, asa, unsa ang gigastuhan sa kwarta. Ilang gipatawag ang mga department heads sa City Hall. Kaya aron maoy mubadbad sa sumada nga pila may nagasto. Unya, wa sila tungahaw. Nalimot mo nga sagad sa tao ni Labella, parehas niya nga mga foreigner og dugo. Kanabang mga kaliwat og Indian. Mangindianay gud. So why libot mo? Oversight is the word that you should remember. Katungdanan sa usa ka functional na council ang mangitag bikil. 3.5 billion pesos is no small amount. Kung usa o duha lang ka tawo ang nalipay kawat, ang tawag na kay kleptocracy. Pero kung everybody happy, ang tawag na kay democracy. Balik ta sa oversight. Kung muingon si Labella diha nga order kog mga sardinas, bugas, tambal ug PPE para sa mga tao kay pandemic ron. Hoy konseho, tagay kog kwarta, emergency ni. Dapat ihatag yun na basta naalay sumada. This is how things should be in government. Dili ni parehas og Jollibee. Nga kung mo-order ko, mo-order po ka. Kung mubayad ko, mubayad po ka. Supposedly, kining mayor o konseho, partner gid na sila niya, dili mag-iyahay. Apan, sigun pas mga hanite, after all, we are still a government of laws and not of men. So naay mga lagda o mga balaod nga kinahanglang sundon. Accountability and transparency is the guiding principle when you are in government. Kay bawa man ta ba? Nga usa sa pinakanindot nga buhaton aning kalibutan na kanang mugasto tas kwartang dili atua. Apan lahi kung naatas gobyerno. Dapat magtakingking gyud mo even up to the last centavo. Because in this country, you are guilty until proven wealthy. Unang sagad sa taga-gobyerno, manghapin na nadaan, na dili kuno sila kawatan, kay dato na sila sa ilaha kuno. Pikat, makahinumdo man lang ko sa paborito na kong pilosopo. Yang pangan kay si Epictetus kung wa ko masayop. Ingon siya ay, kung makasulod kuno kag balay sa dato, ang pinakanindot nga luwaan diyang lugara kay ang naong tag-iya. Muning mga naong sa mga nagpatuo nga di sila kawatan kay dato na silang daan. Hinumdum ko one time nga gi-question ni kanhi Mayor Tomas Osmeña ang presyo sardinas nga gipalit sa City Hall. Overpricing ang pasangil. But anyways, gitubag naman to sa Dakbayan Sugbo. But my point here is this. Where is Mike Rama at that time? Kini atong Vice Mayor, mura ni siya luto. Sa in English pa, blister. Blister kamot ba? Kanang maluthan ka sa imong mga pad. So kini si Mike Rama, mura ni siya luto. Muto nga lang ni, inighuman sa ng trabaho. Tikun pa sa
The Explainer, as written in Sunstar by Attorney Chiking Ciares last November 11, and I quote, Fiscalizer, a strange development in the November 11 sessions, special in the morning and regular in the afternoon, was the move of Vice Mayor Rama, presiding officer, who declared there will be no more majority and minority parties in the Sanggunian, and that all the councilors will be considered fiscalizers. End quote. Unsa? No more majority and minority parties diya Sanggunian? Galutaw na sa daan ni sir. According pa sa balita, sa tanto ninyong pinugnganay nga di makakuha og chairmanship ang mga BOPK councilors, nga kung imong tan-awon sa layo, murag yung kanang iro nga gutom, nga bangis kaayong makadepinsa sa iyang panihapon, unya karon no more majority or minority. Naunsa naman sa nisbisi Mayor Michael Rama. Layo raman unta sa Cebu si Ulysses, pero nganong ang hangin sa Bagyo naa naman hinoon nagtapok nagpundo sud sa imong uo. Sigon pa Sunstar, upat ka komitiba ang gihupta ni Vice Mayor Mike Rama samtang ang ubang BOPK councilors nga walay mga komitiba galibog kung magpasalamat ba sila o maglaway ba sa uban nilang mga kauban, because they know that many of them do most of their work sitting down and doing nothing. Karon si Vice Mayor Mike Rama, speaking on behalf sa iyang mga kaubanan dias council, nga ga self-proclaim nga fiscalizer kuno sila. Sure mo fiscalizer, dili fertilizer? Because your politics smells like chicken shit. In all honesty, di kay ko ka hulagway unsay pasabot ni Mike Rama nga niingon siya nga fiscalizer na kuno siya og mga konsehal karon. Kining mga fiscalizer murag kamo na maoy tigsumpo o badlong sa mga dautan ba. Mura ni silag mga superhero. Si Mike Rama kay si Captain Barbell. Tini niya mabatid kay si Darna. Si Mr. Archibald kay si Plastic Man. Dave Tumulak kay si Astro Boy. And last but not the least, ang akong amigo si Alvin Dizon kay Munis Ramini. Ang batang brunsik. Fiscalizer lagi. Kahibaw man ta ba nga kinahanglan gyud mo liquidate silang labelya sa kwarta nga ilang gigasto pag pandemic. 3.5 billion pesos magkahana. And here comes Mike Rama nga nisinggit na ron nga dili na kuno siya rubber stamp. Kanang tiig ba? He said in a statement, and I quote Sunstar, Mike Rama said he would no longer be approving without thinking. And what are we afraid of? Sige lang tag-antos. End quote. Haskang ngilngiga. Nanimbaut akong balhibo aning maong pagkasultiha. Murag nakita na nako ang challenger pohon ni Edgar Labella. Mga balitang fake news. Maayong gabi, Sugbo! Ha? Alita sa atong balitang fake news, lokal. Ang Department of Interior and Local Government, kung DILG, kusganon nga ni pahimangno sa Dakbayn Sugbo nga kinahanglan patahian og bagong uniforme ang mga sakop sa Cebu City traffic.
Human nga kadawat og daghang reklamo ang ilang buhatan nga mura kunog mga salinshok balap kung palayan ang atong mga traffic enforcer. Matod pas DILG karon pa sila kitag traffic enforcer nga murag mga ninja. Kay manag-itum og sanina nga galakaw-lakaw nga na nag-combat boots sa kadalanan. Sumpay sa mong balita, itanyag usab ang Philippine National Police nga tukang Mayor Edgar Labella nga muhatag og libreng tupi alang sa tanang traffic enforcer aron dili sila maaan inig balik sa tukhang. Leo, tubig na Adita sa atong balitang fake news national. Ang natudlo nga si General Dable Sinas isip bagong PNP chief niluwat sa pinakauna niyang sugo ngadto sa tanang kapulisan. Ang kamanduan nagkanayon nga walay promosyon ang itanyag sa usa ka pulis hangtod dili makasag-o sa kanta nga Happy Birthday to You. Matud pang Sinas, dili lang kutob sa pisikal nga kabaskog o kaabtik ang mamahimong kwalifikasyon sa atong mga tigpanalipod kung dili lakibusab ang kalantib sa huna-huna nga mahinumdum og mga importanteng okasyon sama sa iyang birthday. Og din hinatapos ang atong balitang fake news, back to studio. Mga balitang fake news. Hoy! Sige, pataani! Karon nga gibalik na pud ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang kaistrikto aning pagbantay sa mga border checkpoints diri sa Tacbayan, Sugbo. Maka-expect na pud ta og pang Guinness Book of Record nga heavy traffic. Yan traffic ba nga gikan diri Sugbo hangtod sa Purgatorio? Inana kataas ang traffic. Sigun pas unang giluwatan nga mga pong ni Mayor Labella, iya kining gituyo human napagya nasab sa mga balita nga inanay na sang misaka ang mga kaso sa makamatay nga COVID-19. Ang suliran nga akong nakita mao ang kabudlay nga mamugna sa mga motorista ug sa iyang mga pasahero. Tungod mapugos ang atong mga kapulisan nga binagsaon pagbukiki ang matag individual kung aduna ba kini papel nga ikapakita sama sa QPAS o uban pang mga dokumento. Apan tungod wala man miduyog ni Labella ang kinatibuk-an nga lalawigan Sugbo. Og mismo si Gobernador Gwendolyn Garcia mipahibaw nga dili niya baldahon ang lakaw sa mga tao pinaagian ng pagpamaras kadalanan. Ang mahitabo, magkatapunog diya sa border ang tanang mga nagbiyahe gikan sa kinatubyan dito sa norte o sa south. Mura na unya na dihag mga bulingon nga wa mahipos nga magwatag lasda ng atong mga kaigsunan. Dun ikaha pag-usab, Mayor Labella, kay kung kaya mukad na pud ni, kano magsige pamantaan ni? Unya, wa na magitay igong oras nga kinahanglan na sa ko nga muuli og sayoron, labi pa nga ipa-stricto na sad ni Mayor Edgardo Labella ang mga border checkpoints. Matod pa sa kunadunggan, dito na kuno kayong mga tanod ron kung di ka mag-general nila. General! Salot ka. Kung di ka mag-general, mingo ka,
My idol. Muna gusto sa to ang mga igsukan. Pero sa di pa ko hingpit nga makapanamilit, palihog taon, ayaw gimog kalimot sa pagsunod sa ato ang program diri sa internet, ang The Not So Late Show. Pinaagi sa pag-like and share sa ato ang Facebook page. Pwede sa mong subscribe sa ato ang YouTube channel or you can search us diha sa Spotify o sa iTunes. And of course, di pa ko hingpit pag yun nga mubabay ninyo, natay bago karon nga i-feature nga mga local artists. Muni ang amo ang commitment nga mutabang ta sa mga lokal na to nga mga kining artist sa musika o sa industriya sa huni tungod kay number one kay bawa magutang pandemic, so minus taw kay ni ang ilahang mga gig or kining ilang mga show. So sa maong paagi through the internet and through sa atong program nang hinaot mi nga makatabang pud mi sa ilang industriya. Once again, manamilit nako, IQ kalimti, halang doon si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Napakahirap ang kalimutan ka, nalulungkot at laging umaasa na maibalik ang pag-ibig na nawala. At kahit na ako sa puso mo'y kinalimutan na, kahit na may kasama ka na iba, ikaw pa rin ang nag-iisang mamahalin sa tuwina. At kahit masakit, okay lang aking sinta, basta't makita ka lang masaya. Nakita ko ngayon ang kalagayan mo, ibang-iba nung ako pa ang kasama mo. Sa kanyang tabi, laging langit ang mundo mo, pero patuloy umaasa na sana balikan mo ako. Kahit na
lahat tanggap ko na.